awan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isidiotordom, qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung was kamatuuran ipasukan. Maigso nagdapit kami kaninyo ning atong tulamanon, katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic, yes, DYRF Radio Puwersa. Kaya, wailangan nato ning buksan og pagampo sa ngan samahan, sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos nga makagagahom, ikaw mong tinubdan sa kaalam, kahayag ug kamatuuran. Nagasandig kami kanimo Ginoo, uban sa pagpangayo nga imong padala kanamo ang magasa sa Espiritu Santo nga makatuon kami siyang lamdag o mamahimo kaming instrumento sa mga pulong sa Diyos alang sa kaluwasan. Hamos ang ipangayo Ginoo nga mahunong na untang kayo sa gubat sa kalibutan nga daghanang nangamatay, thousands of dead persons, both partes. Sa matag manunulong o gisulong, kalibuan na nga mga nangamatay. Bosa ang Santo Papa nagpahinumdom nga ang Diyos maong kinabuhi, ang Diyos maong pagpasaylo, ang Diyos maong pagpalungtad sa panagdait. Kinaut-unta nga mulamdag na ang Espiritu Santo kanila. Yan ang gubat nga way nahuman hangtod karon. Gamos ang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, ang langit no namong inahan, nga mag-aaga kanamo siya mag-aampo siyang anak sa mong gikinahanglan, kay dili masya balibaran. Amen. Sa ngalan sa Mahanog, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, niyata sa katinawan sa pagtuong Katoliko, o ato na yung matagad ang atong mga higalang, mga pinaganak na itong mga igsoon, ng atong tulaman. Nahon na to si Brad. Yan niya si Brad Rudy Racasa. Salamat Pasok, ug maayong gabi sa tanan natong mga listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud dia Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Luis Antumo Abing, Pablo Ansaning Laraga, og ni Roberto Baculi. Maayong pagpaminaw kanato. Alitas kasulatan Badsok, akong pangutana ani Badsok, kining Isla City 24, hindi nga magididaan ko kamo pagkubrag buhis sa mga pare. Sa 2 Kronikas 24:9, ningom sa kinanglan magdala ka mog buhis alang sa Ginoo. Kung pangusawa ka ni magka-contradiction Badsok, ang Isla City 24 ug 2 Kronikas 24:9, paliw ko na kog patinaw ani Badsok. Wa gini magkasumpake, Brad Rudy, sumala sa nandan o mga tamdanan o prinsipyo sa tinuhuan nga Hudaismo. Kaya sa tinuhuang Hudaismo, ang ilang mga pare full-time gyud diasud sa templo nga daghang kayong buluhaton nga Diyos nun sama sa pagtuon sa balaang kasulatan, mga kahulugan o pagtulunan nga maayag nila gikan silang gibasa, mga awit o upan pa nga mga pagbansay. Ang ilang mga pare gitugtan sa ilang gobyerno nga dili sila pangayuan og buhis. Kay mga pare nga inganlan nato og Leviticus priesthood, naa sila sa templo, dili sila makatrabaho sa kaumahan, magnegosyo og uban pa, nara sa templo. Mao na nga wa sila'y sweldo gikan sa ilang labaw. Pero sila tungod sa ilang pagkapare, aduna di ay balaod sa nila ang Leviticus law nga ang mga pare way sweldo gikan sa gawas, apan sila walay mo kubra nga buhis alang kanila. Ang pangulo rang pare sa Hudaismo nga relihiyon mo'y muhatag og sweldo sa mga pare, pero kini mong gismos ang kapulo nga bahin sa patigayon sa mga tao, unya sila doon ay gismos nga ihatag nga tos pare. Mao na ang ilang sweldo, gismos. Bosa,
kay giuyunan ni nila si katawhan usab aw dili na sa laod. Ug kadtong mga naa sa gisgutan nimo sa 2 Kronikas 24:9, mao tong kasagarang mga katawhan, kasagaran nga mga mamumuo, mananagat o mga mag-uuma nga doon na sila katungdanan o panalapi o ang gobyerno mukubra nila buhis bahin sa gobyerno. Pero ang mga pare dili buhisan. O bisan nga ni sa atong panahon karon nga mga religious o mga balaan nga tulumanon og buluhaton, wa sila'y sildo. Wa sila'y sildo gyapon. Pero ang nginganlan nato og kining suhol sa kahago na nasa Lucas 17 nga atong mga pare dunay suhol sa kahago. Kaniadto ang ilang sildo sa mga pare sa panahon sa Judaismo maong ikapulo. Mosa baliko na to, wala ni magkasumpaki tungod kay ang naandang mga mamumuo, mag-uuma, mga negosyante mo na buhisan, dili mga pare. Kaya ilang trabaho, buluhaton ng espirituhanon, buluhaton sa kaluwasan sa mga tao. Mao na itong tubag sa pangutana ni Brad Rod de la Casa o mudalikata ni Brad John Porca. Dahan salamat Badsok, mayang gabi dia sa Matalom o Maasin City. Labi na subispo dia, si Bishop Precioso Cantillas, o ni Father Dexter, o ni Father Timothy, da sa Baybay Biska, Porca Siga, o labi na ni Padre Alin, des Kagnaan. Mayang gabi dia, Padre. O labi na ni Risto Roses. So ang pangutana Badsok, nagingon man, nga ang Diyos nagbasol. Suma sa 1 Hari 15:35. Magbasol na yung Diyos, Bradsok, sama din tao nga masayop di ay. Palihog kong patinawan ng pangutana ha, Bradsok. Doon ay nasuwat sa balang kasulatan na sa libro sa Numeros nga nag-ingon nga ang Diyos dili magbasol kay dili man siya masayop. Mo na nga ang ngayoning hibawan sa nato nga naaday mabasa nga ang Diyos dili magbasol kay dili man siya masayop, dili man siya makasala. Mo sa ang atong kapangutana nganong nagbasol man gisigutan ni nas balang kasulatan nga ang Diyos nagbasol nga iyang gihimong hari si Saul kay daghan kay ni kadautan nga nahimo. Ang buong pagbasol dili na paggamit niya ng panahon na sa katarungan nga ang Diyos di man masayop. Iyan lang na sa atong study of biblical interpretations usa ka espesyal nga pulong mao na ang batasan pulong ug kinaiya sa tao atong gipahid sa Dios. Mao na nga dili gyud magbasol Ginoo kay di man makasa. Mo nang mabasa na to sa Numeros 23 nga nagadayon ang Dios dili magbasol kay dili man siya makasala. Pusa unsa man ay kahulugan anang ingon nga nagbasol. Ang kahulugan din niya na mao ang Dios walay kahimuot, wala mahimuot sa buhat nining hari nga uli siya mahari kuno pa siya tagis Ginoo kagahuman. So mo ni ang Numeros 23 nga nagingon nga ang Dios dili magbasol kay di man siya makasala. Na nasa Numeros 23:19. So kahulugan sa mong pagbasol dili kay nasayop ang Ginoo kun dili wala mahimuot ang Dios ni Saul tungod kay gimo siyang hari apan alkontra ang iyang kinaiya ug batasan tungod kay dautan ang iyang agi siyang paghari. Saklit giwakli sa Dios ang iyang pagkapari o siya wala kahimuti sa Dios. Mo na meaning sa pagbasol sa Dios. Dili pagbasol nga siya nakasala ang Dios kundi wala siya maymuot ni Hari Saul. Mao na atong tubag sa pangutana
Unya arita ni Brad Dennis Bacolod. Mayong gabi, Brother Sok, May gabi. o mayong gabi sa mga suki na tong tigpaminaw. Brother Sok, unsa may kalainan sa pagsangyaw o sa pagtudlo? Ang pagsangyaw ba o sa kamatang sa pagtudlo o ang pagtudlo o sa kamatang sa pagsangyaw? Now, ang atong pong pagsangyaw, usually mo ni pinulungan sa mga buluhaton o sakripisyo sa mga misyoneros, Kristiyanos ni sila. Niya ang ilang buhat, maong pagtuon kanunay sa balaang kasulatan. Pagpuasa sa taas nga panahon. Paghuman maglakaw na sila, matos mga dapit nga wa hiilhi si Kristo. Unsa ilang ibuhat, maong pagsangyaw sa maing balita sa kaluwasan o ilang gipaila nga dunay Diyos nga makagagahom o ilang gipaila nga dunay tuyo ang Diyos sa atong pagkania sa yuta. Mo na nga pagsangyaw, preaching. Pagsangyaw, magisgot kanunay, may tungod sa Diyos, sa katuyuan sa Diyos, o labi na sa kaluwasan. Unya, ang ilang pag-Christianize, bunyagan katong nidawat ni Kristo. Mao na ang pagsangyaw. Ang pagtudlo, kasagaran ba, dungog din nato sa mga educational society, sama sa mga eskwelahan, na di ang mga magtutudlo, naghimo sila o mga plano sa unsay ilang itudlo aron maedukar ang mga bata ang ubos nila. Mo na nga og educational teaching, and that teaching is somewhat separate from pagsangyaw or preaching. Kaya ang teaching, combine na siya sa pagtudlo sa edukasyon, sa mga grammar, sa puong in English o uban pa mga kurso. So mao na siya ang kalainan per se. Pero kanang atong pagsangyaw, pagtudlo gyapon na. Pero dili lagi tanang pagtudlo, pagsangyaw. Kay kanang pagtudlo na confine gyud ang magtutudlo sa iyang nganlan natog prepared class teaching. Kutob diha. Pero ang pagsangyaw sa kamatuoran o kaluwasan, pagtudlo sana, pero focus on God and salvation. Mo na'y kalainan. Ang pagtudlo na sa eskwelahan, mga pagtudlo sa mga teachers, pero baya doon na sa mga katikista nga mo na sa mga eskwelahan. So unsa ba nila nag-preaching, nagtudlo kananduha. Nag-preaching sila uban ang pagtudlo. So mao na nga ito'y katubag sa pangutana ni Brad Dennis Bacolod. Atong tagdon si Mado Aquino. Salamat Padsok ug maayong gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang kinatanaw sa pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana Badsok maitungod sa relihiyon ni Gregorio Aglipay katong gitawag og kuan ba Independent Church ba. Badsok kanang kuan ba kanang relihiyon ni Aglipay Badsok ba kay kana si kuan ni Gregorio Aglipay kuan mo siya pare mo na siya. Kuan kani adto kuan Badsok matawag gyapon nag protestante Badsok ang kanang kuan kanang Philippine Independent Church Badsok kay ang ilang kuan ang ilang misa kana kamang Domingo dili man kada adlaw ang ilang kuan misa. Si Gregorio Aglipay usa ka pare nga Katoliko. Moral and legal ang ordination niya. He was really somewhat sanctified by the sacrament of priesthood. So pare gida siya, Padre Gregorio Aglipay. Pero matawag ba siya protestante tungod siyang pagbiya sa pagtulunan o pagpasakop sa pagdumala sa Santo Papa? Ang tubag yes. Matawag siya protestante. Kay ngani ang maong tinuan nga Aglipayana, Iglesia Aglipayana, wala naman ang ilang koneksyon og pagtahod sa Santo Papa. Kanya diya sa ilang pagpakumpisal sa ilang mga pare, ila sa nagiputol. Wa sila'y confession, sacrament of confession. Wala. Ritual as Ginoo o pag-ampo sa pagaliya sa pasaylo sa sala,
pero dili sila mo kupisal og pare. Bisan sila dunay pare pero wa sila confession. Unya tungod lagi kay naputol sila na ngan na nagnabugto ng ilang koneksyon sa Simbahang Katoliko, ang ilasang misa invalido. Sunod ya po silang misa pero sorry, invalido kay na excommunicated man ilang obispo nga mo si Gregorio Aglipay. Kung nag-ordin si Gregorio Aglipay og pare, mao gyapon excommunicated, dili balido. Mao na ang kahimtang sa ngalan nato Aglipayan, Iglesia Katolika Independente Pilipiniana. Mao na ang ilang tibuok nga ngalan. So balik ko nato nga matawag sila gyapon og protestante. Simo naton tubag sa pangutana, balik ta ni Brad Rudy Lacasa. Salamat pag-usab Sok og maayong gabi sa tanan ginatong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gid sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Luis Antumo Abing, nila ni Pablo Ansaning Laraga og ni Roberto Bacule. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Arilas kasulatan Sok sa Isaias 45:7. God said, I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Nag-ingon ang Ginoo, gimugna ako ang kahayag o gibuhat ko ang kangitngit. Gihimo ko ang kalinaw o gibuhat ko ang dautan. Ako ang Ginoo, mo'y naghimo ni ining tanan. Isaias 45:7. Sa Gidipadayag 20, tudling 10, then the devil who deceived them was thrown into the lake of fire, and they will be tormented day and night forever and ever. Sa Binisaya, ang yawa nga naglimbong kanila, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ug didto, sakiton sila adlaw o gabi hangtod sa kangturan. Unsa din ang yawa? Gitambog dito sa linaw nga kalayo. Ug sakiton adlaw gabi hangtod sa kangturan. Pero sa 1 Pedro 5:8, nag-ingon na sad ang kasulatan, pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga nangitag tukbunon. Noon sama ni pagkaunsa ablad so gitambog naman sa impierno, nangita naman og tukbunon. 1 Pedro 5:8. Paliho ko no ko patinaw ani Bladsok. Salamat Brad Rudy, salamat kayo. Ang unang teksto nga minungdanon kayo, mao ning Isaias 45:7. Nga nagingon ang Diyos, ako nagbuhat sa kahayag, ako'y nagbuhat sa kangitngit, ug ako'y nagbuhat sa maayo, ug ako siya nagbuhat sa dautan. Wala malibog ta. Ang Ginoo maayo ug matarong ngano di ay makahimo di siya buhat nga dautan. Kanang kadautan duha ka kahimtang. Ngalan nag physical evil og dunay ngalan og moral evil. Kanang physical evil mao na mga panghitabo nato nga dili ta kapugong sama sa bagyo, linog, baha. Kini sila mga gitugot ni Ginoo may tabo sa kalibutan. Kining mga katalagman ba? Siya gyud nagbuot. Ato nang mabasa sa Jeremias nga nagingon nga tungod sa naghingapin na nga sa mga tao, ako magpadala o katalagman sa gubat, linog, baha, bagyo. So, siya ko'y nagpadaan na. Ngalan na siya physical evil. Kaya ang tuyo sa Ginoo niya na mao ang pagmanso, mao ang pagdisiplina sa katawhan. Kaya matod pa niya, naghingapin na ang kasalanan sa mga tao. Busa ako silang padadaan, nini makastigo. So mo na nga physical evil nga gihimos Ginoo. Dili sa anas Ginoo, tungod kay usana ka tumbas sa pagpugong o pagtultol sa mga tao sa mayang dalan. So padaan niya ang linog, bisan nga niya ang bagyo. Pero kanang nganlan og moral evil, dili physical evil, moral evil, mo na sa mas pagpatayag tao.
panglugos, pagpanulis, pagpangawat. Kana siya, kanangan lang natog, kana pang pagpanglugos, mga buhat nga malaway, dili na mahimo sa Dios. Mo nga lang natog spiritual evil. Dili na mahimo sa Dios. Pero kana hinoong pagkamatay nato, dili lang kay gitugot sa Ginoo, kundi dili kabubuton Ginoo, sa Ginoo. Na nasa Deuteronomio 32:39 nga ako'y naghimo nga mataong usa ka bata, usa ka tawo. Ug ako siya nagbuot sa kamatayon sa tao. Mara may tungod sa kamatayon, iya siya ng pagbuot. Ang buot nato nga paila sa kalainan kanang pagpanglugos, pagpanikas, pagpamakak o mga paglimbong mo nga latog moral evil. Dili mo himo ang Ginoo niya na. Pero kanang physical evil sa ato nagisgutan, mga linog, baha, bagyo, Ginoo sa ginaghatag ana. Aron pagmanso o pagdisiplina sa katawhan kay matud pa niya, naghingapin na ang kasalanan sa tao. Musa kong ipadala kanila kining maong katalagman. So mo nga physical evil. So mo nagisgutan nga ang Dios naghimog maayo, ang Dios na himo sa dautan. Unsa nang dautan nga gihimos Ginoo? Physical evil, bagyo, linog, baha. Pero ang moral evil kanang buhat nga mangilad nga nagyatak sa sugo sa Dios. Sa mas panglugos, pagpanikas, pamakak, kana moral evil na dili mo himong Ginoo niya na. Pero ang physical evil sa ato nang nasigutan makahimo Ginoo niya na. Mo na atong tubag sa maayong pangutana. O niya, arita ni Brad John Porca. Sir, daghang salamat tulad Chok. May gabi sa kong nanay das Malapok Norte, Maasin City. Si Nanay Pining niya si Tatay Chris Dolorito o sa akong nga igsuon das Kagnaan Matalom Leyte. Pangutan na Brad Chok, nag-ingon man. Walay reliyon makaluwas. Sunod, unsa di ay pulos sa pagbasa sa Biblia o pag-ampo alang sa kaluwasan kung way reliyon. Masa may katinawan ni Brad Chok? Way relihiyon makaluwas. Kung kanang relihiyon na, dili tinuod o dili matarong. Ang tinuod o matarong nga relihiyon, makaluwas. Kay matod pan San Pablo, kaniadto ako, nangluto sa mga Kristiyanos, tungod sa akong may nitong pagtuman sa buluhaton ako, isip Pangulo sa tinuhuan sa akong ginikanan. Pero diha nga nakaamgo ako sa akong kasaypanan ug sala, nagpasakop nako sa tinuhuan ni Kristo. Nana sa libro ni San Pablo sa taga Galacia. Bosa doon ay relihiyon makaluwas. Katong relihiyon nga gitudloan si San Pablo sa pagpamatay sa mga Kristiyanos, mao tong relihiyon di makaluwas. Pero katong relihiyon nga napasakupan niya nga ang relihiyon nga gitudlo ni Kristo makaluwas. Ato nang mabasa sa Santiago 2 niya versikulo 3-4 o sa magsusulat yapon sa nag-ingon nga ang Ginoo nagpaybalo kanato nga adunay relihiyon nga putli ug matarong. Bot sabot makaluwas. Doon ay relihiyon nga makaluwas. Kinsa ni sila? Mao kadtong nagpugong sa mga pagpakasa, pagpugong pagbuhat og dautan, o nga kini sila matinabangon sa mga ilong tuapos, mga bata nga walay ginikanan, o mga biyuda nga babae nga kabus. Iya tabangan ining tawhana. O panton sa siyang kugalingon sa dili paghimog dautan og sala. Mao na ang gingon relihiyon nga makaluwas. Nasa New Testament angan sa tinunan ni Jesus na kung gihisgutan ni ganina og gibasa nga mao ni ang nag-ingon nga dunay relihiyong
makaluwas. Unsa nang relihiyon nga makaluwas? Matod pa, mao ang tao nga naglikay sa sala, nagbuhat ng mayo, o kini siya nga tao nagatudlo na sa katarungan. Mao ni ang gingon sa usa ka tinud-an ni Jesus nga doon na di ay relihiyon nga makaluwas. Basta doon ay relihiyon makaluwas. Katong tinuod nga relihiyon. Pero kanang relihiyon nga hinimulag tao, naman na sa 14 na sa Jeremias, unsa ba ikaw tao si mong kakusgan o kagamhanan, nagkurog ka man, naghilak ka man, tungod kay ikaw dili makaluwas. Busa ang tinuhuan nga hinimuhimo lag tao o dili na makaluwas. Pero mingon mang uban, di man na reliyon din na mo makaluwas. Aga mo pagtuo sa Dios, pagtuo ni Kristo, mo na makaluwas na mo, dili relihiyon. Ang tinurang, ang pagsulti nila ni Ana, nasayop sila. Kaya kanang ilang pagsugod, pag iyon, nagtuumig Diyos, nagtuman mes kabutuon sa Diyos, relihiyon na. Relihiyon na siya. Kaya what is religion? Ang relihiyon, mao ang akto sa pagtuo o akto sa pagbuhat og mayo, akto sa pag-alagad sa katawhan. That is religion. Mao na atong tubag sa pangutana. Balik ta ni Brad Dennis Bacolod. Barisok, kini ba ubang version sa Bible ang pangalan Sirach? Unya nasa uban Ecclesiasticus. Nganong di man magparehas? Oh, sakto ka. Ang una, Sirach. Ikaduha, Ecclesiasticus. Ecclesiasticus. Kanang Ecclesiasticus, ang kaulugan ni Ana nga magsasangyaw sa simbahan. Gikan sa poong Ecclesia, Ecclesiasticus. Samtang ang Sirach, ang nga Sirach, ngalan gyud maugoy tinubdan sa maong mga basahon o mga pulong o pagtulunan nga giugmad o giaprubahan sa Ginoo, kini mao si Sirach. Pero sawa pa ni ibutang ang iyangan, angan maong Ecclesiasticus. Kay doon naman sa Ecclesiastes. Oh. Naaduol sa libro sa kining Salmos. Ecclesiastes, pagsangyaw man na, pagwali man na. Samtang ang Ecclesiasticus, mao gyapon. Pero doon na lang gamayng diferensya. Ang Ecclesiastes, merely preaching. Ang Ecclesiasticus, nagkahulugan og capacity to preach. Mo na nga siya, si Sirach, mo yung suwat na nga doon na siya ay kapasidad sa pagsangyaw mo ng Ecclesiasticus, referring to the author. Pero gilis na lang. Tungkol sa kadulol sa Ecclesiasticus o sa Ecclesiastes, gipapas ang Ecclesiasticus, gitumbok na lang ang author niya ng Ecclesiasticus, nga mo si Sirach. Mo na nga, sa mga bagong hubad sa Biblia, gipala na ang Ecclesiasticus, gipuli na ang nagsulat niya na ngilinabdagan sa Diyos, mao si Sirach. Sirach na, giilis sa Ecclesiasticus. Mao na ang istorya. Yan niya si Brad Rudy Recasa. Salamat pag-usap Brad Soap og may gabi sa tanan ginatong listeners, labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni P. Villamor, Jocelyn Cañete og ni Evelyn Recasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Brad Soap, ardas kasulatan sa Salmos 83 tudling 18. May they know that you alone are the Lord, supreme ruler over all the earth. Masayran unta nila nga ikaw lamang Yahweh ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan. Salmos 83:18. Sa Salmos sa 119, tudling 155, the wicked will not be saved, for they do not obey your laws. Dili maluwas ang mga dautan,
Nganuman kay wala man sila magtuman sa imong balaod. Sa ba ang mga daotan dili gyud maluwas. Salmos 119, 155. Sa 1 Timoteo 1:15 sa maayong balita Biblia na kanayon. Tinuod angay nga dawaton ug tuohan sa hingpit ang giingon nga miani si Jesucristo sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasala. Oh, luwas na sa mga makasala, so, pero ang mga daotan di man maluwas. Unsa man ning Salmo 119 ug 155 bransok sa 1 Timoteo 1:15 wa kani sila magkasungi bransok paliw ko nako patinaw. Wala na sila magkasungi o magkasingki nga payag sa Salmo 119 ya versikulo 105 nga kadtong mo talikod og dili magtuman sa sugo sa Dios. Hido naglapas sa sugo sa Dios, dili maluwas. Samtang ang laing sexto nga imong isgutan, Brad Rode, nga ang makasasala pagaluwason. 1 Timoteo 1 Timoteo 1:15, di ba? So, kung nalionin na to sa paglantaw, sumpake. Kay katong naglapas sa sugo sa Diyos, di maluwas. Pero sa 1 Timoteo 1:15, ang makasasala, luwason. Kanang makasasala mo man ang naglapas sa sugo. So niya, luwason. So, mo na siya ka, makalibog siya na. Pero actually, kanang ang Diyos magaluwas sa makasasala, doon na kondisyon. Giklaro na sa libro Isaias 1:18. Dool kamo kanako makasasala o sahot na paghusay ang inyong mga sala. Kaya ako magapasaylo sa inyong mga sala kaya naghinulsol kamo sa inyong kadautan. So ang kondisyon na niya ng luwason niya makasasala, mao nga kanang mao makasasala, naghinulsol o nabiya na sa kadautan, nagsunod na sa kabubuton sa Ginoo mo nang maluwas. Dili kay 1 Timoteo 1:15 pagaluwason ang makasasala. So nalimtan ang kondisyon. Ang kondisyon mo, duol kamo kanako, kamo makasasala. Bisan unsa kadaghan og kadako sa iyong sala, hinulsuli na. Kaya ako kamo pasiloon. Nana sa sa Isaias 1, versikulo 18 hanggang 19. So hinulsulan ni ay ang sala sa makasasala, una pa siya luwasa. Okay, muna atong tubag sa may pangutana ni Brad Rode Racasa. Brad John. Salamat Brachok, ako yung pangatahuran dapod sa Marigundon ugma murang maglisod kog apa sa time kay ipatawag ko tus puok talisay sa Corona del Mar sa among kauban kay ambot lang makig natingali pag istoryahan sad sa ko sumong di ko kana ugma pungol sa alas 2. So ang pangutanan Brachok nag-ingon ang mga Katoliko miingon nga si Jesus bugtong anak apan sa Biblia daghan magmanag igsuon. Mabasa nimo sa Mateo 12:46 ngadto 50. Unsa Ma'am Radjok? Ibinuangan tani og deklaro unsa may pagabuot pa sa buot na ibugtong niya na daghang igsuon. Palihog og patinawan ni pangutana Radjok. San Marcos 6:13. Ngayon dili ba kini si Jesus, anak ni Maria, nailhan natong iyang amahan si Jose? Dili ba nailan nato ang mga igsuon niya nga mao si Jacobo, si dunay Juan, dunay Santiago ug dunay pagani mga anak nga mga babae nga gingon nga mga igsuon ni Jesus. Dili ba kini si Jesus dunay mga igsuon? Santiago, Juan, niya nay babae nga mga babae sa. So mo na magaingon tanong na igsuon Jesus dili na mao kay sa Isaias 1:14 morning timaan nga ipaybawo si Ginoo kanato. May tungod sa manunubos sa manluluwas kun Mesiyas, anak siya ni Maria. O kini siya si Maria manganak og usa ka batang lalaki. So usara ang isgutan
ug kanang mga igsuon nga gisgutan nga iya ni Jesus, mga anak na nila ni Zebedeo. Si Zebedeo dunay mga anak nga mga lalaki, pagisigutan na San Juan ang ana niya, dunay igsuon nga Santiago, dunay pa igsuon nga mga babae. Pero ang ilang amahan Zebedeo, yang ila sang inahan Maria sa ngahan, pero dili Maria nga inahan ni Jesus. Busa, kana na yung giingon nga mga igsuon ni Jesus, dili na anak ni Maria ni Jose. Nganong gingan lang igsuon kay taras, mo'y naandan sa mga Hudiyo. Nga ang ilang mga mag-agaw tagsa, mag-agaw tagura, tagutlo, ang ilang itawag aya. Ang usa ka uyuan, nga doon na siya pagumangkon, ang itawag niya aya. Amot sa buta na igsuon. So, kana na yung pong igsuon sa mga Hudiyo, dili sabton nga usara ang amahan o ginahan. Sama sa gisgutan nga mga dili ba kini Jesus, anak ni Maria, yang amahan si Jose, yang mga igsuon uban nato, ngalan Santiago, Juan, o doon na pa'y mga ngalan sa mga babae. Pero sa ato na gisgutan, naahi mabasa sa Biblia nga dili day na anak ni Santa Maria ag San Jose. Anak ni Zebedeo, pero Zebedeo doon ay asawa, angan siyang asawa, Maria, pero dili inahan ni Jesus. So, mga parintir na sa Ginoo. Ya sa balang kasulatan, naandan nila nga kiniusakap, naandan nga pamatasan sa mga Hudiyo. Ang ilang mga uyuan o pagumangkon, magtagwan na aya. Igsuon gyapon. Unya kung ang mga parinte, mga igagaw, mga katagurhana o igagaw ka tagutlo na ngay singa nila niya ng kinaraan nga mga anak sa mga uyuan ang ilang tawgan na yana aya igsuon pero dili igsuon nga anak ni Maria kaya nasuwat na nga kini mo itimaan nga usa ka babae mga anak ug usa ka lalaki mauling timaan nga mo si Maria nga mga anak ug usa ra ka batang lalaki ug kana mo si Jesus na sa Isaias 1:14 o 17. So muna atong tubag sa pangutana kay nigi nasuwat nga usara nga anak ni Maria nga mao si Jesus nga atong manunubos. O kanang ingon nga maigsuon niya mga parentera dili kay anak sa kamahan o sa kainahan. Kanya doon na pa yung sa pangutana ato sa tawgon si Dennis Bacolod. Baresok na ako'y lain nga pangutana bahin sa pagsangyaw. Kining nag-ingon ang Ginoo, panglakaw kamo kay sangyaw maing balita. No bahin ining pagsangyaw, maguwat bata sa mga tao nga moimbitar nato or pwede ba nga kitay manghagad nga musuroy nila kay magsangyaw sa maing balita? Nayon bala ang kasulatan sa Jeremias, doon ay mga tao nga nagpanagna, nagsangyaw, pero nakahimog daghang kalapasan, daghang mga sayop. Ang katarungan mao nga, wa sila ipadala. Doon na gid ay magpadala. Na nasa Roma 10:13 nga to sunahan. Nga ang pagwali maayo kanila, pero unsaon nila pagwali kung dili sila pinadala. Munang sa Jeremias 31 naghisgot nga dunay tao nag-isip gani nga manalagna pero sa iyang mga pagsuroy o pagsangyaw daghan siya kalapasan ug sayop nga panudlo og ningon si Jeremias ang hinungdan kay kana sila dili pinadala. So sa balang kasulatan nasa Roma Kapitulo 10 nga katahom sa mga tao sila mga tiil nga naglakaw sa kabukiran kapatagan aron pagsangyaw sa maing balita sila ang mga tao nga gipilan sa Ginoo sila mga pinadala muna doon na ginagpada ang obispong pada sa mga pare pagsangyaw kita nga mga laiko gipadata sa atong kura paroko sa pagsangyaw so naagyapon tay pagka mas sinulundon sa paagi sa Diyos. Nga ang pinadala, doon ay pagbansay, doon ay training, doon ay pagampo,
paghuman ang kura paroko mo padala kaniya. Wala doon natin mga Catholic lay ministers nga musangyaw sa may balita o muhimog ka sa ulugan sa pulong. O doon natin Catholic faith defenders nga manalipod sa pagtulunan sa Ginoo ginamit ang balaang kasulatan o ang dili masayop ka panudlo sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Daghang kayong salamat. Atong mga pasalamat sa atong manager nga mo si Robin Bertusio. Yang kaabag mo si Alvin Sanchez. Mao kana nga atong mga pagpasalamat karon ug pasalamat sa mga taga-Talisay, Cebu City. Kay dako kayong mga pangitabo. Ang pangitabo nga ang usa ka non-bias institution nagahatag og pasidungog ni Mayor Samsam Golias ug siyang kapika si Ria Golias tungod sa mga dagkong mga proyekto pagtagad nga gihimo sa magtiayon nga dunay mga gipaybaw nga sa dakong kalisdanan o katalagman yadtong Bagyo Tino. Dunay daghan kalibuan ka mga pamilya nga nawadag mga puloy-anan asa sila padung. Ug ang mayor nagtambag nga magamit usa nato ang mga eskwelahang publiko kapuy-an ninyo o ang mga basketball courts unya libre ang ilang pagkaon buntag mamahaw paniudto panihapon. O pagabot sa duha ka buwan naingon ang mayor nga makahimo na mo pag tukod bisan gagmay nga balay og padadaan sad sila og salapi nga gitumbasan sad ni Congresswoman Ria Golias. Yade sunog sa Bulacau, pila to ka sityos nga nagsunod-sunod, mga unom ka sunog na kagayang balay. Kaya dili makasud sa mga gagmay na kayong lugot nga di maabot sa fire trucks. Pero ang mga biktima, giatagan sa mayroong salapi, aron sila makahimo pagtukod, bisag gagmay lang ang kapuyan na lagbalik. Kiningi kalipay nila nga ang ilang mga anak nga niabot nag high school karon dili sa makatong college. Apan dias Talisay dunay Talisay College. Why tuition fee? Ug niya tumiaging pila ka semana dunay graduation 1,600 kapin. Ya ang nag-eskwela 8,000 plus. Kaya daghan mo kay estudyante kay way bayad, way tuition fee. Ang mga kabataan nga kabus makagdawat og mga diploma laylay ang kurso ilang naangkon. Apan wa sila'y gasto kay wa sila'y tuition fee. Ang gasto ras ginikanan pliti ra gyud baon. O ang ospital sa Talisay way bayad ang serbisyo sa atong mga doctors, wa say bayad ang tambal. Kini ang kalipayan sa mga tao nga sila gitamod o gitabangan sa ilang mga kalisdanan. O kini mong ilang kalipay sa pagpasalamat nga gipadayag nato. Daghang salamat. O may gabi, salamat. O sa atong engineer, si engineer nato mo si Julius Kaputulan, Dong Lapi, o ato sang pasalamatan ang manager sa DYRF nga mo si Rubin Bertusio o si Alvin Sanchez. Tagbuta po huning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza D3 Payo Health News D3 Payo